Oh, hello. Pinakadawag man to ng party list pero sa Binukayan nasitagi ko ato sa mga kasundaluhan kay fake news kuno ang brigada. Way-way punta nga barangay akong adto na ato pero wala ko makabot kay tungod nga murag ilam kong gihold no kadto nga panahon sa piniliay kay nangampanya ko sa kuan brigada. Wala ko ato makabot sa tulo ka barangay kawata kabalo sa mga sundalo ug sa ilang buhaton katong mga panahon na pud kay murag na sila kasuko no sa taga media mo to nga wala ko kabot ang mga barangay sa barangay nga ako pangadtuon kay hindi ta na siguro basi gilatang ipa-impis diya sa dalan no kay murag na sila kasuko sa ako mo tong wala ko magpadayon katong mga panahon na pero sa tanan nga barangay daghan may pulis